Darna. Yan na, ano? Lagi mo para patan yung version. Yan na mo na dito sa natagal. Nabayot, wala ba yan? Yan na, ano? Isa na ito sa dome. Isa, tagadi. Yan na, ano? Wow. Gigi. Bos, malunya. Surat ko lang nasangit. Iya ka lagi. Walilog sa mo. Oh, ano ya da kurma pegi. Ano si Dugong. Oh, wala jud nga. Asa di kinaka? Baka bayad ka. Ba, sabi, kumpirma bunyag. Apil Romel day. Ano na mo short? Lagi. Sorry mo short. Ano gihobo pa na ni. Yobo ka niya. Pang brief lagi, oy, gotir. Balik ko naman ka. Kaya mo. Nag-brief pa rin. Nag-brief pala eh. Ako wag na ko. Gihobo pa na ni mo bayot. Ako naman ko'y kukuan. Wow. Eh, problema na nila, eh. Dali na lalap. Yes, linya. Usap ka. Tapos ako dahil. Lipstick na, lipstick. Lipstick ba? Uy, kagaw, next ka. Sikit na mo gamay. Uy. Malaki na gamay. Sikit gamay ba? Sikit. Mga bis actress mo ni. Wala. Gabi. Sabak, Gege, smile. Pusing. Paniupos ba yun? Pusing. Nindot ikaw. Kina siya, wala ginilain. Gay, 1, 2, 3. Tara, tulis kamera. Tara sa camera. Uy, puhay siya tayo. Uy, tangas eh. Uy. Isa ba? Inuts ka din eh. Ano sa mga tabi ako? Mag-jir-jir. Ay, jir-jir. Ay, Mag-jir. At, kaya siya sa kayo. jir-jir kaya ngilit ng buwang mo. Gapangita na ganyan kagwang. Action. Di siya mo ingon. Ikaw! Kumano magagabi eh. Ano mo, ano? Gege. Di na mo manghagad na mo puyog. O nga, labay lang niya. Walang anaw niya. O labay. Di, puyog na gay. Di ba, pasak dali sa abot nila. Di mo nguyog. Tanawa yung tulo. Oo, ano naman chicks lagi. Hindi na yung kawan niyo, partner mo. Ano ka chat sila eh? Oh my God, baka nagpunta sa camera. Di makita si Kuan man, di siya makita. Di makita. Ano, galagap mo, maluyo?